sa pagkaymugso ni mo ani kalibutan na hilabay ang kalipay sa imong mama ug papa. Bantayan ka bunta gabi o matag oras matag segundo kay dili dilganahan nga mabatugan ka bisag lamok mo lang ulangaw. Pero karon ang didako ka ganahan na ka nga imong gusto ang masunod. Dili nakalayhan nga buyagon ka sa imong mga ganahang buhaton. Wala ba ka pahibaw nga walay ginikanan nga naghandom ug dili maayo para sa ilang mga anak? Ug tuod man sa imong batang panghunahuna, wala ka nagpapugong ug imong gibuhat ang imong ganahang buhaton. Napabarkada ka, napukuyog ka sa mga sayop nga tao. Dito na mo nakatunan mga bisyo. Ipag-abot sa panahon nga madisgrasya ka sa imong gipong buhat, asa man ang imong mga barkada? Wala, di ba? Muna kumuduol ni mo ang imong gyapong ginikanan. Una itabo ni nimo hinaut-unta, magbago na ka. Ayaw ka bala ka kay dili polay ang tanan. Para usbon ang dalan ng imong giagyan. Ug mobalo sa imong ginikanan sa maayong buhat. Dinira tama kay hapit na mabot sa bundo ang tulang. Ang salamat sa pagtanaw ani atong vlog. Unya, ayaw mong kalimot sa pag-follow, pag-share o pag-subscribe sa akong YouTube channel. Tagan kayong salamat.